Hello mga madi, maayong adlaw kaninyong tanan. Another day, another vlog. Yes mga madi, nakita ninyo ang akong duha ka anak nga si JD o si Jairi nga nagsakay-sakay niining maong mga hayop nga electronic sa maong mall nga amo ang giadtuan. Ang ilang kalipay dako kaayo dili kabayran og kwarta. Yes mga madi, kana ang ilang kalipay bisan pa man first time nila nga nakasakay niining maong dulaana. Pero ang ilang mga lami kayo nga pahiyom, lami kayo nga katawa, lami kayo nga ka-excitement, as in dili jud ka viral. Yes mga madi, makita ninyo sa maong video ang ilang lami kayo nga smile. Dili jud ka viral yun ni og kwarta mga madi. Maong daghan kayong salamat bisan pa man sa gamay kayo nga oras niining maong dulaan nga ilahang gi-play karong orasa. Yes mga madi, lami jud kaayo ang ilahang smile nga gipakita alang kanamo. Dako kaayo ning garbo kanamo isip usa ka ginikanan. Bisan pa man sa hamubong oras, apan ang kalipay mipatigbabaw. Yes mga madi, na-realize na ko no? Nining maong video ha, sige jud ko og balik-balik og tan-aw. Dili man ta ka-afford og mga mahalon nga gamit nga mahatag nato sa atong mga anak. Pero niining paagiha, dako na kaayo ning kalipay nato ilabi na sa atong mga anak. Yes mga madi, mao gyud na ang kamatuoran. Take note mga ginikanan. Once they experience, it will remain a memories. Ug dinhi lang ko kutob, daghan kayong salamat sa pagtan-aw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Salamat. Bye-bye.